sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga sukintig paminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Janjan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Never Surrender. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kanigo sa kalalaki nga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Janjan. I love you, An-An. Janjan. Muna tinuod, An. Lafty ka. May chance makunin mo. Lisura sa banang sugtun ti kaoy niya. Wa pa ta makita sa personal. Kiram na good. Nindo tinuon nga, imo kong sugton din sa self. Aron, inikita na to. Uyab na ta. Janjan. Anya, ang saman. Uyab na ta. Sige na lang, uy. Sure ba? Imo na kong gisagot? O, lagi. Oyab na ta. Salamat yan. Nga, imo na kong gisagot. Salamat kayo. Kinsa tong imong gikasulti sa cellphone, Janjan, nga malipayon man kaayo ka? Si An-An, ma. Kinsa man ang an-an? Ako uyab ba? Uy, nakauyab na di ay ka. Kinsay nagkauyab? Ay may lain pa. Kining anak ni mo ay may uyab na kuno siya. Oh, may uyab na rin ka no? Opa? How ba yun noon? May uyab na ka. Pag video na yun no? Ha? Aron, makakita na ko sa kong apo sa di pa ko mamatay. Pa? Kumusta, An? Okay na. Di ka busy? Dili man. Ngayon magkita. Makita ta, be? Ha? Sige na, An. Makita ta. Kaya gusto nung kong makakita ni mas personal. Sige. Saan ta magkita? Oh, ikaw ni, An? Ako in town ni. Nga naman, bati ko? Ha? Di, uy. Kagwapo ni mo. Ino, lagi, gwapa ka. Di na ko makatuo ba nga magkauyag og sama ni mo kagawa pa. Mga asa ta na. Pagkahuman, manuroy ta. Jan, anong nanood mo tayo ng kwarto? Anihin ako mamatod ikon. Tinuod ka bang naikog man ako, An? Jan. An? Jan, dili pa ko andam. Ika, lukod. Di ka na ako pasagdan kung sa may tapo ni mo. Basta. Ako lagi. Ay, kabala ka. An? Ha? Magminyo ta? O, An, magmingyo na ta. Kaya gusto na sa kong makakita sa mga anak. O niya, makabuhi ka na ako. Pabuhi na lagi ta. May trabaho ba ko sa kasagingan. May tinigom naman siya ko para igasto sa tong kasal. Oh, ikaw good. Sige, magminyo ta. Sa katapusan, asawa tanagid ka. Uy, hinahinaya ka ako. Hindi madagin na hinay kay gusto na kong makakita sa kong anak. Jan! Ay, pugya ka na ng trabaho sa kasagingan eh. Pero,
Kinahanglan ko mo agwanta kay minyo lang ko. Dong, maayo kini anak ka. Wala ko ibalita ni mo. Oh, unsa man na day? Mabdos ko. Ha? Ay, ulit kitong. Kung mauna, mahimo na di kong tatay ini. Pon. Dong, Oh, day, inom ka. sakit mo na kong tiyan, uy. Ha? Kasi mga anak na ka, day. Kay, karon mo kang si Manaha nga ang ipaabot mo mga anak, di ba? Oo, Dong. Tanan na. Ako lang kang dado sa ospital, day. Anong tapok niyo mga kauban? Bay! Saan kita bukan ninyo? Ay, nga dyan. May kaya kami dyan. Oh, Wala, naktak kong tawar itong trabuhan oy. Oh. Kung apel kasi nataktak dyan. sa? Anya, saan man na to ini, Dong? Ngawa naman kay trabaho. Nag-eskwela na ba ni mga bata? Sige lang, day. Mangita lang ko pagi nga mabuhi kaya punta. Mula ko sa kuday, ha? Asa man ka? Makikita ko ni Uncle Dan ni. Mapatabang ko niya nga makasuot sa gitrabahoan. Oh. Timing kayo nga pagkarian mo kay nangitag tao nga kung gitrabahuan. Ha? Tinuod, Col? O lagi. Andamay mo mga papilis kay iko yung tikas Davao. Salamat itawan kay nakasuot yung trabaho. Mabuhi rin na ako ng akong pamilya. Unya, kumusta naman ang imong trabaho din dyan? Okay ra, Col. Kaya raman. Amay noon. Salamat ay sa pagtabag ni mo na ako, Kula. Kunuha pa ka, ngapas mo tayo nga lang akong pamilya ron. Ay, nanagunaw na ay. Ang importante, nga magbinutan ka dinhi. O, Col. Ano ipatapok mo kami sa mong labaw? Paminaw ka mong tanan. Minaway. Tungod ni COVID-19 nga ni Hulga sa atong nasod. Subo na kong ipahibaw ninyo nga temporaryong i-close na to ang atong kompanya. Oh, Magpahibaw ra ko ninyo kung kano sa ata mag-open pagbalik. Pero dili ko sure kung makabalik ba kong tanan. Ginoo ko. Wala sa ko'y trabaho. Saan man na to ini, Dong? Ngawa naman sige trabaho. Ay, kabala ka, day. Di pala kita mamatay. Mangita tag pagi nga mabuhi ta. Pero sabay itong buhaton ini, Dong. Magluto-luto ang dag sudan, day. Unya, atong puston ug atong ibaligya. Sige, Dong. Salamat in taon kay sa pila ka buwan nga namaligya ag sudan. Naluwas ra gid taon ta. Maogi, Dong. Wa kita pa sagdis Ginoo. Mao gid, day. Yan. Uy, Yan. si Uncle Dan di man ron. Col. Pangandam. Ha? Nga naman, Col. Gitawagan ko sa manager sa itong gitrabahuan. Mahimo na tang makabalik sa itong trabaho. Oh. Mao ba, Col? Diyos ko, salamat in taon nga wa ko ni mo pasagdi. Salamat kayo, Diyos ko. Dako kayo nga kung kalipay nga nibalik pag-open nga mong gitrabahoan. O usa ko sa nakabalik. Sa mga naminaw karon og unsa man ang mga pagsuway nga moabot sa atong kinabuhi, di lang kita mo surrender kay maluoy ra gihapon nato ang Ginoo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mo kita mga higalan kaagi ni Jan nga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nakalhan, Never Surrender.
Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug atoy ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lucy, 30 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga wa ko magdahom nga moabot kini nako. Usa ka cancer. Aron inyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, gutuman na ako eh. Ako'y pamahaw. Parehas gud ta, day. Branch na pud ning ako. Si musudan. Mantikaon na sa? Alangan, maura man ni madali-dali. Mugit ko makakita ni mo nga may kaon kag utan, uy. Day, di taong ko hilig og kaon na ng utan. Ludun ko. Hoy, Lucy. 30s na baya ta, ha? Di na ta mga bata, tay. Kinahanglan na ta og nutrisyon sa tong lawas, tay. Ay, kumpiyansa kay basig maningil ng lawas ni mo. Mura magkaga akong amahan, uy. Sige na ay, mga una ta. Lubad naman ang akong uwi. Lucy, anak, Pa, ito ka. Pauwi na. dagan pa kong kiwasunon nga trabaho, pa. Hindi na pwedeng ugma na lang. Alas 3 na skadlaw, no? Dili lagi pa, kaysa yun ang i-report na mo, ugma. Sagdi lang, mga pilang ko. Sige na lang kag pangapi. Ikapila na ni mong pagpangapi karong gabi una. Okay ra ko pa. As long as magmata lang gyud ko. Lucy. Day, gipahatag ni sir ni mo. Ay, unsa man ni day? Ipatrabaho ko na niya karon kay iyan ang kuhaon niya before mo out. Ha? Laday, uy, pagkani ko mahuman sa kadaghan niyang gisugo na ako. Gipunaan ang sad niya. Unsaon, nga marang paborito man ka sa tong supervisor. Ay, ita. Ay, kadaghan na kong trabaho unon. Kada-adlaw naman patong-patong akong trabaho. Bisag makapahuway kay nauli na kusbay. Pero nagtrabaho lang gyapon ko din eh. Dong, ay sa kong samok-samok ka diri, be. Na-stress na ba kay ko ano akong nagitrabaho diri. Nya, magsamok-samok pagyud ka. Oh, aray. Ano ka? Puson. Agay, padong na siguro nga akong regla. Kasakit sa akong puson. Kasag ayaw akong regla. Nak, di pa ka magpa-check up, ana? Pila ka adlaw pa man ka mag-antos, ana? Ha? Di naman na normal, Lucy. Pa. Dugay sad ko nakabantay nga dili na regular ang akong regla. Atong higayon na niabot na og napo ka adlaw. Og usually 7 days ra gyud ang pinakadugay nga mahuman ang akong regla. Mao nga nagpa-check up na lang gyud ko kay sakit gyud kaayo ang akong puson. Unya, May pikos ka. mauba dok. Unsa may itambal ani dok? May pills ko nga iresita nimo, ha? Aron mo normal nang gikusgon sa imong regla. Okay, salamat dok. Ha? Agay. Wa mo ipe? Gyud pa. Kusog gyapon kaayo nga sakit kay akong puson. Ni grabe, muna kong gidunggam. Balik dito sa imong obi, oy. Sulti siya kay basin og naa siya, ika-recommend nimo. Sige. Mag-ilista og laing pills. Pills gyapon dok. So yan na to kung mo effect ba kung laing pills ang akong i-recommend nimo. Sige dok. Isa kang ikaduha nga pills, wag yapon mo effect nimo. Wala gigiday, sakit na gyud kaayo. Day, nakoy laing nga ilhan na OB pa. Basiganhan ka nga magpa-second opinion. Okay, sige day. Asa man na iyang clinic?
Base sa result sa imong lab test, dili kay PCOS ra kining imong sakit. Ha? Unsa man di ay ni Dok? May nakita mi nga polyps. May endometrial cancer ka, Lucy. Cancer? Yes, stage 1, grade 2. O akong isuggest, magpa-surgery ka kay maunay gikinahanglan. Dok, kuan, madlok magigikuan ng surgery. Mubalik lang ko, Dok. Nisamot na gyud hinuon ang akong stress sa akong nahibawan nga dili simple nga PCOS lang ang akong sakit. May cancer gyud ay ko. Og nahadlok ko sa tinuod lang kay wa gyud ko'y kalibutan bahin ani sakita. Ug ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, mao'y gusto sa doktor nga operahan ko. Kung musugot ko, makaanak pa ba ko human sa operasyon? O ba sa may pamaagi ana? Ikaduhang pangutana, kung mapadayon ko sa operasyon o ma-cancer-free na ko, may chance ba nga mubalik ang akong cancer? Ikatulong pangutana, kung dili sad ko magpa-opera, kay mahadlok lagi ko anong operasyon, mukatag ba ang cancer sa laing parte sa akong lawas? O kung sa may posible nga complications? Ikaupat o katapusang pangutana, stage 1, grade 2 na kuno ang stage sa akong cancer. Naanabay nga matay nga sama nako og sitwasyon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lucy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anin na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Kaya usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor PUCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong legal nga mga problema sa yuta, sa trabaho, o sa bisag unsa nga mga nitungod sa pamalaod na si Atty. Eileen Bathan andam og tagana nga mutambag sa inyong problema. Ha? Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga humility is knowing who you are without needing to prove it. Pero usahay mong makarid away ta sa tong emosyon. Pamito naman yung to be humble is good, but not all the time. Kaya sobra na po kakahumble, purbida ibuli mga, oh, tamakan ko di mong liog. So nagapoy panahon nga magpaila ka og unsa po'y mong ikabuga, no? Muna akong experiences kinabuhi. Pero bati sa kanin tao kang bugiro. So sobra na po kakahumble, adi po mayo. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Lucy, 30 years old. Wa man gibutang ni Lucy og taga-diin ni siya. Punto medikal ang problema ni Lucy, no? May tungod kini sa iyang naay malignancy ba to sa iyang 6 organ ba to sa internal 6 organ, no? So wa man ni butang ning address ni Lucy, nala ko ipang great diri, no? Si Rosoros pinamungahan pero meron din mag-chat nako. Glicerio Galulo, Porfirio Lim, musta naman dahil si Governor Jeffrey Joseph Lim diha sa Tagbilaran City, no? Mga nanyo sa inyo gob karong 3rd District Convention diha sa Tropics para Bohol Tropics. Okay, so the same is true to atong Council President sa Cebu Council of Lions Club President si Gigi Ulis, ang iyang kauban si Winnie Baltunado sa Banawa, no? O ganan sila mga parinti sa Tuburan. Si Jess Borja, ganyang asawa, diya sa Muabog, Pilar, Camotes, Agsungot, Cebu pod, no? Naapon ni sila mga parinti diya. O mga taga Siyayan, Zamboanga del Norte. Si Ariel Dingdong Pasagdan, Disemistro, to mga Kalawisan, Lapu-Lapu City, mga Siliuna Marquez ug Veloso family, Barbaho family, no, parinti ni Rochelle,
Kauban ako sa kining Handurawan, no? Channel 47, mga Antibo, Echeverry o Torneros family. Sa paniliya sa kong listahan, no? Ang mga taga Danau City, no? Taga Negros, mga parente ni Nicar Navarro. Taga Lawaan, uno, ug mga taga San Remigio, maayong pagpaminaw. Labi na katong nga sa mga isla-isla, kusog ta diha, no? So, going back to the problema ni Lucy, unang pangutana, maoy gusto sa doktor nga operahan ko. Kung musugot ko, makaanak pa ba ko human sa operasyon? Ug unsa may pamaagi anak? Ang problema nimo, Lucy, is polycystic ovarian syndrome, no? Depende gyud kung unsay tanggalon, unsay kuhaon sa doktor, sa imong ubigaini o sa imong surgeon sa pag-opera. Kung ikuan ko ka, salpingo o operectomy, kuhaon ng uterus, fallopian tube, ug yung ovary, murag wa na gyud tsansa nga magkaanak. Pero kung dili kuhaon ang duha ka ovaries, fallopian tube, pindi pod sa sitwasyon lagi diha, na posible nga magkaanak ka. No, kay diha baya mature ang egg cell sa ovary, nya mudagan nga sa fallopian tube, nya mo fertilize sa imong sex partner diri sa imong uterus, no, ma-implant sa uterus. Unsa pa may maka-produce og egg cell or asa man i-implant o asa man magtubo ang baby later on kung na may ma-fertilize kung wala na kay uterus. So kung tubagan depende kung unsang klaseng operasyon ang i-perform sa imo, no? Duhang pangutana, kung mo padayon ko sa operasyon ug mag-cancer free nako, may chance ba nga mobalik ang akong cancer? I cannot guarantee that, no? Kay naamo koy mga cancer nga metastasize na sa ubang parte sa lawas. Kung inside to pa, o naapadya usap ka lugar, makuha ang tanan cancer cells, posible nga di na makalamay sa ubang parte sa lawas. So, dili gyud ko makaingon nga dili na siya mubalik kung pananglitan na akadaga na. Ang among term na sa medicine, nakametastasis na ang cancer cells sa ubang parte sa imong lawas. I hope nga wala pa ani nga stage, no? Kaya nakahisgot magaganyan nag stage 1 o grade 2, mura magtugna sa drama ganina, no? So, hopefully, as soon as possible, ang intervention ani Lucy, mas maayo, no? The sooner the better nga intervention, mas good ang prognosis. Kaya kung akong usabon sa pagingon, kung nakametastasis na ang cancer cells, kung cancer man gyud ni, medyo complicated ang sitwasyon, no? Undergo gyud kanig chemotherapy, radiation, o unsa na may pamaagi nga mapatay ang cancer cells. Sunod nga pangutana, kung dili ko magpa-opera, kay mahadlok gyud ko, mukatag ba ang cancer sa lain parte sa kong lawas? Yes, posible nga metastasize. Ug unsa may mga possible nga mga complications? Depende kung unsay organ ang matakda, no? Ang the most proximal part niya is among urinary bladder, kidney, mga abdominal organs, no? Kay duor ba yan na diha, no? Kay sa polycystic ovarian syndrome, yan ako na kay CA diha, sa imong endometrium, posible nga mukatag dihang dapita, no? Ug nga ri sa simbakula nga ri sa bones, no? So, we cannot really totally roll that out. So, akong tubag sa mga ikatulong pangutana, posible. So, ayaw pag dugay-dugay, Lucy, no? 30 years old, bata pa man kay ka, no? So, I hope nga imong ubigaini or ang imong surgeon maka-decide pagtanggal sa unsa may angay nga kuhaon diha para nga dili magka-metastasize o mukatag ang cancer cells sa uban nga vital organ sa imong lawas. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Amo na ni ganina, nabati na sa drama. Stage 1, grade 2 na kuno ang stage sa akong cancer. Naabay nang mamatay nga sama nako og sitwasyon, not outright, no? Stage 1 meaning na pa na siya sa pundo pa na sa kalugar, grade 2, pero kung madugay-dugay, makomplicate naman unya gyud ng mga problema, mao nang natay mga morbid yung mga patient, an uban ani mao nya maabot gyud nga medyo life-threatening na gyud, no? But it will take years or dugay pa, no? Dili ka diha dayon. So, usabon ako sa pagtambag nimo nga the sooner ang intervention, operation, chemotherapy, whatever will be the decision of your attending obigaini or imong surgeon, much better nga mas maayo, mas madali ang paghimo sa mga procedure nga makakontrol sa pagdaghan sa cancer cells ug ang iyang pag-metastasize sa laing organ sa imong lawas. So hopefully nakasabot ka sa akong giingon nimo, Lucy, og ayo lang pa ka-negative kay posible man nga akong gingon ug kung inside to pa ang
cancer, di pa na siya nakadagan, nakalamay, nakamitastasay sa ubang organ sa imong lawas, makontrol na ni siya. I hope so nya healthy diet, exercise, and be positive about it, no? Okay, so ngadto kang Lucy, ngadto sa mga libuan, millions nga naminaw na itong programa, kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much sa kanayon ng pagpaminaw sa among programa. Taas katag rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Ariman. Daghang salamat o maayong